Okay, madlang people. So, kani for today is aking vlog, no? Kaning duha ka membro po sa Shakol nga ngayon ako nag-away, kauban na nag-away, no? Tanaw na nato ning video kung ingon jud na ko aning pagka worries gyud nilang duha. Grabe. Tora, grabe bakbakan, ha? Amazing. Mabiging gitarista. Napay ni katawa. Wah! Grabe kayo to. Madlang people, nanaulo na to. Oh, gingnan pag wala ni. Wala ka pupungan. Dora! Mga madlang people kauban lang niya nagpakauaw sila nung adto sila sa Davao. Abi na kog dili sila kauban mga nang nag-recruit dito niya iso kay bukalisa sa Shakol niya nga na kung dito pa sa Davao yung nana may kauli pa ng bukalisa sa Shakol. Grabe jud, no? Kanawa gibu na gyud, gibu.